Piston Cebu wa mosalmot sa tulo ka adlaw nga transport strike nga gilusad sa Manibela sa kauluhan sugod karong adlaw. Samtang Federation of Cebu Transport Cooperative nanawagan sa gobyerno nga himpito na ang pagpatuman sa PUJ Modernization Program. Ang report ni Marie Dumabo. White transport strike nga gipaygayon karon sa bisan asang dapit sa Central Visayas. Sukwahi sa kauluhan nga nanawagan ang pipila ka pundok sa transport group nga ipabili ng traditional PUJ. Matod ni Greg Perez, Pangulo sa Piston Cebu, nga wa sila mosalmot sa national strike kay paaboto nila ang resulta sa sabot-sabot nga gihimo uban kang Department of Transportation Secretary Vince Dizon niadtong Biyernes. Sa mga region, ma'am, mga region nga ang mga problema dili ma-renew ang mga sikinan, mga wala na mga franchise, pwede di pa dangat ka mo sa kay defense gutanan sa programa gyapon ma'am sa modernization nga mga jeep na to, mga sikinan na to, dili na nakabiyahe tungod wala na marehistro sa particular sa mga region sa Panay o sa Negros. Mabuhay ang transport cooperative! Apan sukwahi sa panawagan sa ubang transport kay pabili ng traditional PUJ. Bali ang panawagan sa milangkob sa Federation of Cebu Transport Cooperative. Subli nilang gipadayag ang dako nilang suporta sa Public Transport Modernization Program ug nanawagan sa gobyerno alang sa kahingpitan na sa Public Transport Modernization Program. Matod nila, dugay na kaayo ang programa nga gisugdan pagpatuman 7 ka tuig na ang milabay. Gani sa Central Visayas, ilabi na sa Subo, 96% na sa mga operator o franchise ang nakonsolidate na ug nalakip na sa nagkalinlaing mga kooperatiba. Gani dulana sa 2,000 ka mga modernized PUJ ang nagdagan sa kadalanan sa Subo. O kung mahatagan man og rehistro ang mga traditional PUJ matod sa Federation, nga mapiktuhan gyud ang kapin sa 5,000 nilang mga empleyado. Usa lang kini sa unod sa ilang position paper nga iduso sa kadagkuan sa federasyon atol sa ilang pakigtagbo ugma kan DOTR Secretary Dizon. Kung ingon ani man lang ta permi nga murag mag-atras abanti ta every time. Pangulbaan mi asa mi padingon every time nga nay changes sa official sa katong government. Murag ang modernization program mura og naglutaw permi walay kasiguraduhan. Usa gyud nganong lisod mi kato bitaw about sa global warming. Katong daan nato nga jeep nga kana karon kanang Manibela iswa gyud kamupon andod karon nga nagyapon ang mga daan nga jeep. Nga aso kayo. Naglantaw gani ang Federation and all the primary co-ops nga dili lang dinhi mo end sa gitawag transport sector kundi mo elevate pag siya nga makahatag pa og dugang mga serbisyo diya sa community. Maka-widen Ipadayag usab sa ilang kahugpungan kang Dizon ang ilang kaandam nga mopadagad og mga bus alang naunya sa Cebu Bus Rapid Transit nga programa sa kagamhanan. Comprehensive nga position paper nga mo isubmit nga to sa DOTR Secretary og dili lang sad kana pati na usad ang issue sa BRT nga mao karon usasad na sa amo ang gikabalakan kami sa Federation of Cebu Transport Cooperative regarding aning umaabot nga BRT. Samtang ang Piero 7 og Cebu City Government ang mipadayag og kaandam kuno galing adunay mahitabo nga transport strike sa Subo pag siguro nga di mapiktuhan ang publiko. One thing is for sure, we are prepared to assist our mga kababayans in terms kung sakaling kulangin ang mga transport facilities, transport utilities. Meron tayong mga nakadedicate para sa libreng sakay. The Philippine National Police in coordination with different LGUs. Oban ni Rod Prado, Cleofer Lumayag, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.